Ay, sa Santa Claus nga natambok na. Kay kusog kay na makaon. Kusog kay na mga libreng mga pagkaon. Manghinatago na si Santa Claus. Pareha parang ni Daddy ba? Manghinatago sa katawan. Oh. Ah, kusog kayo, mga hatag-hatag para magalipay sa mga tao, di ba? Nasakto po na siya sa vitamins. Kaya nakadetect 500 man nagmaitis eh. Oh, detects pa ba may C. Mi, laboy Santa Claus nga daot. Oo na ay, Santa Claus nga daot be. Labi na ning nahitabo ron nga pandemic kay na-stress man na sila kay quarantine na pud na. Ah, si Santa Claus, sabi Santa niwan. Claus nga daot. Abo na nagabisyo si Santa Claus ka naniwang kayo. Wa ko kay ba kay sigaw kay mata. Tuy, dito kasuka na ni Minro, taglag ko. Ana, asuro. Pasko kita ron. Ako gitig mahatag sila. Dali kayo. Sabihan ba? Na, na. Eh, sudah na to. Eh, ya. Eh, ka. Ano may gulgis gawas sige? Uy, sila ano mong gate dito sa gawas do? Ano lagi na? Namasko lagi. Sana mo, ano mo sa eh, ano mo to suga, ano mo to suga? Di ba bawal naman na? Ano mo to suga? Saan sa tao? Uy, malo yung suga itaw. Ano man lagi to? Oh, usap. Yan ba yung tao no? Pasko ba? Uy, malo yung suga. Lahi ba ninyo? Ano ka na? Pagkagdunggang karon. Ay, magtinog ha? Ha? Ano tinog ka? Wala ba't tinugatag ba yan? Gani, what the fuck? Kato ba, gananay kong ganina ba? Saba, saba, saba. Gananay kong ganina ba? Kani, Kapila naman, kalima naman. Di ba gibawa naman ang manay ko? ang buti, giingon naman na dili pwede mang balay-balay na mas una ka mapatagalan ng tao. Sugod. Tingin na. Nanay, tinggo ni madunggan gani. Dung, dung, dung. Dung, dung. Ano na lang sa kayong pertahan? Kabalo ka dagang mga pinaskuhan O ko. gani, ulay. Sa ulay. Di ba malipat ba yung Pasko ba ya? O gani. Magabaan ba yung tara, ba yung mga pinaskuhan? Sa na aron. Mamatay ko na ta. Lipod ba yung ko eh? Nya, mutagaan ani mo magbalik-balik ra ba na? Dung, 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 dung. Suguan ni tingnan nga wa. Ingna rito, ang nanay ko nga Oh. wala Ingon si mami o si daddy. Oh kana. Oh ha? Wala si mami o si daddy. Ingon si Ha? mami si daddy wala diri. Na, nari. Nito. Di bawal pud baya na. Dili ta man sige halubilo og tao. Tutulong, Bawal na. Bawal sa dunga. Kusa to, kusa. Sa dong, sa dong. Ay! Ingon silang mami daddy nga wala ko na sila diri. Balik lang ko na sa December 25. Uy, usan daw siya. Ha? Uy, wala wala ko na mami daddy ko no. Eh, gusto ko kung saan tao na. Di na biya kagot. Wala ni mo gilak ang GTI. Wala gilak. Ikaw tayo mo chik anak, ikaw malalaki. Sabaan mo, madunggan to rin. Kaya klaro, malo ko suga ino. Salamat na lang punta. Ay, katuloy ko lang nila. Yeah. Thank you.